Unsay nahitabo sa mga apostoles, nanago sila igsuon ko sa kwarto. Walay nang gawas nila, kay nalisang sila. Away suna paminawag gid ninyo ni pagmayo. Sa dihang nakita nila nga nabanhaw si Kristo. Tanawa ninyo igsuon ang history sa pagkadautan igsus mga Romano. Mao igsuon ang fulfillment. Tanawa ra ha. Tanawa ra ha. Tanawa daw kuno ang history. So kining gitawag og history asa usa man historical books or history books nga iyahang gibasihan. Nya pagkadautan daw kuno sa mga Romano nya naa siyang utok Romano Katoliko, mali. It is a fallacy of suppressing the facts. Buti pasabot niya na nga musukuan pa ba kanang bito nagbasa kag libro niya, wa ka kasabot sa tawag ining libro nga imuhang gibasa. History ang iyahang gusto i-present, pero sa nigawa sa iyang baba o sa iyang presentation mismo, story. Ngano man kay kanang mga pari nga Katoliko o kanang gipanglutos, kanang giingon niya gipanglutos, ang mga paring Katoliko mo inisunod ana. Kay lahi ang Roman Catholic o Roman Empire. Ano ba sa ingon ko ba nga asa man saktong panabot ini mo mga tawhana? Duha lang kapainan ani. Number one, tinuyo gud niyang bakakon siya. Tinuyo gyud bakakon siya kay kabalo siya unsay tinuod nya pagkahuman ihang isulti ang iyang pagpamutbot. Or ikaduha, nagpaatik-atik ning kabalo. Puwa kabalo. Ngano man kay tanaw ng presentation gud niya. Implied presentation niya nga ang Roman Catholic o Roman Empire pareho ra. Mali. Pagpamutbot na, pagpamakak na unya pagkahuman ang amahan sa bakak mo baya gyud ning gitawag og yawa. Mahimo ning anak. I-continue na to. Of prophecy sa Old Testament. Sa diha igsuon nga si Kristo nagpakita sa mga apostoles, nakabaton og kaisog ang mga apostoles. 2:38 nahimo nga ang mga apostoles nisulti na sila sa kamatuoran sa walay kalisang bisan pas kamatayon. Tanawa ang nahitabo sa mga apostoles. Tadihang si Kristo niadto na sa langit igsuon ko kay mag-andam og luna. Tanawa ang promise ni Kristo. Sa dihang nga human na siya nabanhaw igsuon ko, ingon si Kristo, natuman na ang akong trabaho nga maghalad sa akong kagalingon. Ingon si Kristo, muadto ko sa langit aron mag-andam ko og luna alang ninyo nga akong mga sumusunod. Apan sa dihang muadto ako og langit, magpadayon ang kadautan sa mga Romano nga maglimbong sa mga tao sa tibuok kalibutan igsuon. Nara igsuon ko ang katumanan. Pamutbot. Kini pamutbot. Nganong tawag ini pamutbot? Nganong sentro magyud kay ini ang mga Romano nga sa panahon ni Ginoong Jesucristo ang nagpersecute sa mga Kristiyano sa panahon ni Ginoong Jesucristo ha. Sa dihang bag-o pa nagsaka si Ginoong Jesucristo dili man ang Roman Empire. Ang nagpersecute sa mga apostoles, ang nagpersecute sa gitawag mga Kristiyano for the first 5 years after si Kristo misaka sa langit. Dili man ang Roman Empire do. Patagal. Dili ang Roman Empire ang unang may persecute mga sabadistang Hudyo. Kato kung mga original ba, piki man mo. Piki man ning ato ang mga amigo nga sabadista. Kato mga original nga sabadista ba? Mao to'y unang may persecute sa mga Christians 5 years after si Kristo misaka sa langit, namatay na banaw, unya misaka sa langit 5 years after naghimo og local persecutions ang Jewish religion against Christians. Og witness ana si San Pablo nga Saulo kaniadto kay siya ang naglead sa persecution against Christians. Anong maabot man kaanang gitawag og Roman Empire at that time? Yes, ang Roman Empire at that time sila ang nag-colonize. Subject or under nila ang Israel. Pero wala man sila, musukuan pa ba, wala sila pakialam sa mga Kristiyano at that time. Ganun mag-launch man sila persecution. Nahitabo lang ang pag-launch of persecution pag-abot og 64 AD sa panahon ni Emperor Nero after the Great Fire of Rome. Great Fire in Rome, yeah. Ana, mo na akong giingon ba nga, asa may gibutang ilang pangunang pangutok, no? Bangag na yung kayo kag mutuog ini. Bangag na yung kayo. Ha? So, sa panahon ni Ginoong Jesucristo, pagkamatay, pagkabanan ng Kristo, pagsaka sa langit, 5 years pa.
Kanang within 5 years, ang ni-persecute sa mga Kristiyanos, dili ang Romano. Ang mga Hudyo. Pero nga nung ipatay man si, tawag ining kuhan, si Kristo sa gitawag og mga Romano. Kay at that time, again, under sila, colonized sila by the Roman Empire. Nganong sila man ang nag-execute, kaya sila naman ang naay katungod, naay authority to execute capital punishment sa panahong Kristo. Pero ang ilang una-una, dili tungod kay gi-persecute nila tungod sa religion, no. Gi-persecute nila tungod sa kasong rebellion. Ang kaso ni Kristo sa mata sa gobyerno sa iyang panahon, dili tawag ining about religious matters. Ang kaso ni Kristo, rebellion. Pwede ko tanawat itong conversation nila ni Poncio Pilato. Hari ka ba? O sige, suti ni Kristo, gipamulong mo. So, buti pasabot, dili religious matters in terms of tawag ining at the eye of the Roman government. Ang ilang pag-execute kan Kristo, dili religious matters. Kung dili, political matters. So, pero sa mga Hudyo, religious matters, kini-angkor man si Kristo nga, ako ang anak sa Diyos. Nya kadi man sila makapatay. Even nga naa sila balaod, nga tawag ining pagpatay sa tao basta na ay blasphemia nga himuon. Pero tungod kay under sila, gi-colonize sila sa gitawag Roman government, wala sila katungod nga mo execute og capital punishment. Mo nang gi-file nila og kaso si Ginoong Jesucristo sa Roman government kay para ma-execute siya og capital execution. Mga tawhana, pagkabakakon gini mga tawhana. Lapos bukog ang pagkabakakon ini. Lapos bukog. Pagtuon dagon mo history doy. Ini nga tong mga amigo nga mga piking sabadista, pagtuon mo history ba? Or siguro na gitudluan siguro mo history pero ang gusto lang gyud nyo story instead of history. Diba? Naghimo ang first general persecutions conducted or launched by the Roman government or the Roman Empire nahitabo ni adtong 64 AD sa panahon ni Emperor Nero. Wa na! Not less than 25 years nang patay si Kristo, misaka sa langit before pa nag-launch ang Roman Empire og persecutions against the Christians. And at the same time, dili religious ang pinaka-first nga tawag ining reason nga naman gigiconsider sa Roman government ang Christian at the time nga ang mga Kristiyano rebelde sa ilahang gitawag o gobyerno niya. Kaya ang gobyerno, kay theocratic form of government mamo nang na-appeal po ang religious matters. Bakakon gini mo tawhana. Pati bakakuna. Kabakakon. Napod sila ko ano, napod sila kanang ganun ba? Kanang ang kabaga silang mga naong ba kanang. Grabe ba kanang kabalo silang butbut, kabalo silang gitawag og bakak. Ilapong isulti. Ay noon, sa kunang yung ganina, di mo ginamalikayan kay, siyempre, 200 ang bunyaganan, 200 ang nagbunyag niya, 600 kang pastor, alang-alang. Ini posible nga nani komisyon. nani tawag ini komisyon ng ato ang gitawag og amigo, ha, di ba? Nani komisyon possible ba? Kay grabe magipagpamutbot, kay para makailad lang ba? Continue na to. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo.
maraming salamat po in advance.